Maayong adlaw, Bukidnon. Ang Departamento sa Maayong Panglawas nagpahimang ng natong tanan sa pag-implementa sa advokasya nga Bida Solusyon sa COVID-19, isip paagi sa pagtribintar sa maong sakit. B. Bawal walay mask. Makanunayon sa pagsulob o paggamit sa face mask sa tanang panahon. I-sanitize ang kamot o likay ang paghawit sa mga butang. Matag karon nga pagpanghugas o paghimlo sa kamot, gamit ang alcohol, sabon o uban pang alcohol-based sanitizer o sa paglikay sa paggunit-gunit sa matag butang nga pwedeng mataptan sa virus. D. Distansya sa o duha kadupa. Pag-mindinal og distansya sa atong mga higala, kay ang virus pwede mo takboy taman o sa kadupa, pinaagi sa pag-ubo o sa paghatsin. A. Aksyon base sa tinuod nga impormasyon. Pagsiguro nga aduna kitay sakto nga kaalam, mahitungod sa virus para malikayan ang pagkalibog o dili mao nga mga aksyon. Alang sa dugang impormasyon o para sa mga bagong datos sa COVID-19, katong mga adunay Facebook, pwede mo bisita sa Facebook group sa Provincial Health Office Bukidnon. Pwede po sa internet sa covid19.bukidnon.gov.ph para makita ang COVID-19 dashboard kung diin na presenta ang mga pinakabagong datos sa probinsya. Makuha po nato diha ang COVID-19 dashboard app na pwede nato mabutang sa atong mga cellphones. Pinaagi ni ini, masubay nato ang provincial nga sitwasyon sa COVID-19. Aduna po yung mga nakabutang na link sa COVID-19 dashboard o Facebook group aron dali nato kini ma-access. Og ayaw kalimot, pwede kita mobisita sa atong nagkadaiyang municipality or city health center sa atong lugar para sa dugang impormasyon mahitungod sa COVID-19. Sa makausap pa kini si Eden Yolente from Provincial Health Office Bukidnon, daghang salamat, maayong adlaw.